kuan siya, very green, leafy surroundings, very refreshing. Tapos ang iyang amazing kay iyang agyanan, kay pa liko-liko nga li mo makita sa tibalog, then sa makawala siya problema. Kung kaniadto problema sa gobyerno ang kagubot sa talaingod. Karon, nahimo na kining solusyon sa problema sa katawhan. Kay nindot na kaayo ang turismo sa lugar, human kini gideklarang luwas gikan sa influensya sa mga armadong grupo. Tungod sa kanindot sa lugar, giaghat ni Cristina ang iyang pamilya ug ang iyang personal nga bisita nga moadto sa talaingod Twin View Deck. Ug didto namo sila nakitan. Kay dati man god diri ami. So pag adto na ko diri na miss jud ko sa place. Especially sa ilang pagkaon, lami kayo. Tapos ang iyang hangin, refreshing. So makawala jud siya problema. So gidala na ako kung amigo diri kay for sure makakuan jud siya, magustuhan jud niya diri Gikan sa mag-uyab, magbarkada, magpamilya, o mga motorista. Mga bot og mag-selfie sa kanindot sa bag-o pa lang nahuman nga gazebo glass bridge kon Twin View Deck. Ang proyekto may balor og kapin 8 milyones ug usa lang kini sa mga proyekto sa turismo nga gipunduhan ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib pinaagi sa Davao del Norte Tourism Office. 30 minutos ang imong biyahe gikan sa Tagum City ug moabot ka na sa Talaingod tourism destinations tungod kay nindot na ang karsada ug ang paliko-liko nimo nga travel mudugang sa kanindot sa imong experience kung padulong ka sa Talaingod. Ang Glass Bridge ang pinakabagong atraksyon sa lugar ug kini ang mokonekta kanimo sa Twin View Deck. Matod ni City Administrator Libayaw, sagad sa ilang mga bisita nakamotor, labi na ang mga Gen Z o Gen X ug ang mga millennials o mga centennials natural magdala og 4-wheel drive. Ang kini siya nga proyekto nagbalor siya og 8.9 million no. A portion of it no kay duha man ni ang gihatag sa ato sa provincial government no under sa ilahang provincial tourism development nga nagkantidad og 200 million. So isa ang Talaingod sa nakadawat anang una nga phase sa gihatag nila nga pono sa Talaingod. So akong na-mention ganina nga portion of 8.9 million tungod kay duha man gud ni siya Ma'am Death no. Dili na side ang kining gazebo glass bridge nga nailahan karon og naapotay katong 360 degrees viewing deck. Makaingon ko nga ang Contour Mountain ang view ang nindot nga view sa Talaingod. Because in all fairness, ikumpara nimo sa uban nga mga laaganan pod no within Davao region, lahi pod gyud ang vibe, lahi pod gyud ang beauty of Talaingod. Bisan daghan pa og destinasyon sa Davao del Norte, nag-inusara ang Talaingod sa pag-angkon nga sila ang naa sa pinakataas ug pinakabungtod ug didto nimo makita ang nagkadayang probinsya. Matod ni City Administrator Libayaw, gusto nilang mailhan ang Talaingod nga usa ka. Ang among gina-envisions for Talaingod is mahimo siyang the ultimate Davao del Norte tourism peak. Tungod kay i-compare po din mo sa ubang nga mga munisipyo within Davao del Norte, kami po ang pinakahabog. And I think, maunay pinaka-distinct nga characteristic sa Talaingod, nga kung diin, pag moingon ka aning nga, kini nga mga linyaha, makaingod din ka nga Talaingod siya. Kung kaniadto, daghan ang mahadlok, kung makadungog nga paingon ka sa lungsod sa Talaingod, karon ang Talaingod, usa na sa mga lungsod nga gidugok sa mga turista. Nindot ang ilang destinasyon. Lunhaw ang kabukiran, presko ang kahanginan, ug labaw sa tanan, barato ang pagkaon. Kung destinasyon ang imong gusto, Talaingod ang pinakanindot para sa imong pamilya, sa imong barkada, ug para kanimo. Matod pa, eat local, go local. Gikan ini sa Talaingod, Davao del Norte, Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!